Naog daw ang 101 ka tuig nga eskwelahan dinhi sa lungsod sa Lalaka gabi. Nag-uol ang mga estudyante tungod kay 101 years old na ang eskwelahan o gikonsidera na nilang kabahin ang Lala Proper Integrated School kun ILPIS nga kabahin sa ilang kinabuhi. Ang ILPIS gituyo nga ibutang sa sentro sa Lala kay duol ra kini sa mga residente, ilabi na ang mga nasa mga coastal barangay kay ang eskwelahan layo kaayo sa mga bata. Nasakitan ang estudyanteng si Sakitan yung kahuotid akong lugahan sa mga estudyante kay bago pagbagi allowed ang face-to-face dayon. Pagkahitabo, nasakitan gid mi kay di pa ni kanamutan sa mga teachers, sa mga principal, gihaguan na mo pero kalit-kalit lang gid siya nga pagkahitabo sir nga nasunog na. Nasakitan gid mi og kayo. ang eskwelahan himutang sa Barangay Lala Proper, Lanao del Norte nga adunay 450 ka estudyante sa elementarya og 450 ka high school student. Daghan ang nasakitan sa pagkasunog sa eskwelahan. Daghang gamit sa eskwelahan ang mga nangasunog ug mga importante ug personal nga mga gamit sa mga maestra, apil ang mga module. Sigun sa pang-istorya sa akong mga teachers sa ilahang individual nga mga gamit nga naa sa ilahang mga classroom like laptops, TV, mga modules, books, ug katong ilang mga tables nga personal nila nga bago pa na inihilak taon kay kids email ko to yung lamisa na yun di pagamit ka sa bata nasunog na inoon among sound system na gamiton para kadahuman sa flag racing kay Maggalaw Pilipinas ibili na po na mo dito na apil mga printers nga bago pa mga 7 ka buok mga chairs nga nindot pag mga chairs din ha. Nagmeeting na kagay ng buntag ang mga opisyal sa eskwelahan ug mga taga-lokal nga panggamahanan sa Lala. Matod ni Vice Mayor Cesar Puliap Jr. Kami isip LG officials, Vice Mayor, kami po na nagsaad mi diri na mahatag og tent dahil nag food packs na among ipadala karon diri para paayo na lang makahatag comfort sa tuwang mga magtutudlo. Ma-discuss na to kung pwede na to matabang sa barangay, even ang ato mga provincial officials ni Mama Mina, ni Gob Angging, panantanan og sikong kalid basig makatabangan naman ni at least magaan-gaan na ang problema diri sa atuang Lala Proper Integrated School. Akong gikahinabi si Senior Fire Officer Ronel Panyo, matod sa opisyal, sige pa og imbisiga unsay hinungdan sa sunog. Ato pang mangita pa ta mga reliable nga mga tao nga pagkahatag testimony ug unsay hinungdan sa sunog, aha gasugod ug unsay dan so far wala pa ta kakuha nga mga witnesses dapat ay mga tao nga personal nga ato apang padadaan og invitation para mo-shed sa maong hinungdan sa sunog. Hangtod karong mga orasa, nagsigi pa og hisgot ang mga opisyal sa eskwelahan ug mga kadagkuan sa Lala unsay ang ayang himuon kabahin sa problema. Michael Navarro, Newsline Philippines, Province of Lanao del Norte. Stay safe.